Guys, pasensa namin guys kay lisura ning mangunay mamista di ay. Kami da magkakaog sa dewa pa kepas mo guys. Mamista mi mga lods. Among maes guys tamboka guys, tukog kag punuan. I love you guys. Mangita big pakal kayo umihikay. Mamista namin sa mga silingan. Pabagag naong guys ba? Oh. Bagadaan. Padong sentro. Amo ning ko na yung mga balay dre. Amo ganiron. 20 kabayad guys, bahala ka igit. Manganta mig hapit dire, manganta. Kay atos unahan, tuwa dito ang dakong pakal sa unahan. Muna akong igagaw nga singir. Dahil namin sa balay sa mong igagaw ulit. Tabang tagtuyok. Nagbukal-bukal na ang tiyan. Bukal na gig kayo. Hapit na gid maluto. Luto na. Pa crispy na. Luto na ba din matabag. Gadungan na. Bakal na. Bot na. Oslo na. Oslo na, Oslo.